Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko nagpangapkap og makahuna-huna na hinuon ko og dili maayo nila dito. Labi na gyud ko rin ug maayo tingali nga nga dili ko sila pahibawon sa adlaw sa akong pag-uli. Surpresahon ko sila. Oh, may nanuktok. Kadit lang, basin og ang landlord ni Dini. Tinbay adar ba diyan sa akong obligasyon din eh. Mayong buntag, madam. Miss Rian, Sir Franz, ikaw. Imong kong gigakos. Miss, Sir Franz, please. Ayaw kong biyahe, please. Miss, palihog. Managtanaw na to. Dili kung sa iyong ikasulti sa imong pagkakos na ako. Kagadayara ko miabot din eh. Apan wadayon ko maani ni mo. Kaya nakasulti mi, anang isa ka-occupant nini imong giabangan. Ngagingandan og Mike. Nga diriyot ka daay ko na madisgrasya. Diriyot ka kuno madasmaki og sakinan sa imong pag-off ganiha. Kay naglakaw ka kuno nga wa sa imong kaugalingon. Og maayo na lang kani. Kay timing nga iya kang nakita. Og iya kang nakabig sa Dublin. Og siya na naniguro paghato nimo dinhi sa imong giabangan. Unsa magi problema nimo, Sir Franz? Dili ba maingon man ko nimo nga niara ko para nimo? Nga andam kong mamati nimo kung aduna ka may problema. Miss Rian, nakita ka ni Mike nga may diretso og gakos na ako sa akong pag-aplis pultahan. Tingalig. Why mali siya itong akong pagakos nimo, Sir Franz? Ang akong gihimo, expression ras akong kalipay nga way daotang nga hitabo nimo nga luwas ka. Miss, Kung nag-isip ka na ako nga imong hikala, nga imong suod, kinaa ka kanunay sa akong kiliran kung aduna ko'y problema. Wala sab ko magiglain pa nimo. Mao nga ayaw suluha kung unsa may imong problema. Gusto ko matabang nimo. Sama sa sincero mo usab nga pagtabag mo nako, sukad pa ta magkaila. mao ba, Miss Rian? Pastila, no? Kauwa din na ito'y kalibutan rin nga happy taon madisgrasya si Sir Franz. Nagpasalamat yun ko sa Ginoo, Jake. Nga wagid siya mutugot nga mahitabo to ni Sir Franz. Bising ito niya, Miss, ang iyang ka-boardmate, no? Kaya kung wala pa siya, siba ko, pastila, kinuha ko. Mao bitaw na yung usa sa akong tuyo nga mibalik din ni sa company, Jake. Nga unta, nagkasuod naman gud mo sa Sir Franz. Nga uban-ubanan bitaw na siya nimo, di ba? I mean, kana bang dado nimo siya usahay og lingaw-lingaw. Aron bitaw nga naa siya maka-istorya-istorya. Maubay na akong ibuhat sa una, Miss. Pero lahi mo siya. Ang butang may pasabot. Mo, diretso mo na siya pauli siyang gabangan. Mo nang di gyud ako siya madausahay sa barkada. Kung asa may magkatakanta o mag-inom-inom bitaw usahay. Ayaw lang pod siya tintala ng inom-inom nimo uban sa imong mga barkada. Oh, wa man, Miss. Pinargoy, painit sa dunggan ba? Ay kanang mainom ta. Sa tiyan gilisod, di man sao. Bisa na. Oh, Mangutana ko nimo. Maayo di ay nang mainom? depende, Miss. Mag-ayon po na sa lawas. Kung mao'y imong intensyon sa pag-inom,
Kanang imo mga barkada, lahit man na. Musugot malanag mulangoy sa bino. Ay, di po, miss, oy. Mulaban baya kanila. Usabaya na sa naka-discourage na ko nimo, Jake. Oh, Kay dili gyud ko ganahan sa tao nga mainom. na, lisod sa pog, di ta mo inom, miss, oy. Matukan niya ta. Tanawa ra. Maginay style sa mga palahubog, pilosopo. Si Miss Rian ba ya? Di ko siya kakumedyahan, oy. Seryoso magugong nakigsulti nimo? Lagi, miss. Sorry. Pero kung di na ko mainom, miss, kung magbinutan na gyud ko, magbinutan ko sa hingpit, okay ka kung mamisita ko ng pagbalik. Depende tingali. O say, depende. Kung will gid nimo nga magbinuotan ka, nga dili ka na gid mainom. Kay para ra masab na sa imo kaugalingon. Nganong dili? Tinuod ka, miss? Tinuod ka? Promise, miss. Pakiton tagyog ka nga magbinutan ako. More pa. Hilom uy. Sayon ra kayo ang pag-istorya. Ipakita sa buhat ng imong giingon, dili kay naglabi ang istorya. Unya, wa sa buhat. Lagi, miss. Promise. Suroy lagi ka, Jake. Sir Franz. Mihapit mangod si Miss Ria dito sa trabahoan. Gikan nimo din, eh. Hapit man ay kuno ka madisgrasya, Sir Franz. Misulti pa gid ay misuryan mo bahin ana. Oo, sir. Ni sulti sab siya nga nakaroon na ka di kuno nga mupauli sa inyo. Kini gyud si Miss Rian. Sir Franz, niyar ko ha. Ayaw kay ikaw pagsulti ko na nakay patabangan. Jake, Bitaw, Sir Franz. Seryoso bitaw ko. salamat Jake. Padayon na lang ng imong pagkabuutan. Kaya ang tanan na to nga nahimo nga mayo. Doon na sabgay mayo nga linugdangan sa umaabot. Timan ka na. Abi ni mo, Jake. Mahal gyud kay nako nga akong pamilya. Si Corina nga akong asawa. Uban sa mundo ka mga anak nga si Dudut ug Miles. Hinungdan nga buhaton gid ako ang tanan kutob sa akong makaya para nila. Bisan pag masakripisyo ang tanan ako. Sir Franz. Mao na labing tinuod, Jake. Tingali. May huna-huna ang akong asawa ug mga anak. Nga okay ra ko kon malayo nila nining akong pagpanarbaho. Pero walang sila masayod. Masukad sa akong pagbiya nila. Hangtod ron. Nagdugo ang akong kasing-kasing sa kipati na kong kamingaw nila. Umiagas ang luha sa imong mata. Sorry. Abir mo, Sir Franz. Swerte ka sa iyong pamilya. Swerte kayo ang imong asawa nga nakabanan nimo. Ingon man lang imong mga anak. Swerte ka sila nga nakamahan og sama nimo. Nga mangginunaon kayo. Nga na mag-antos para lang nila. Dili sa panako. Nga akong amahan mismo. Mo'y migubha sa mayong tanamog kaugmaon. Nga managsuon. Jake. Diha pa ko sa tiyan, dihang gibiyaan ko sa kong amahan, sir. Gagmay pang ako maisuon, dihang nailo sila sa amahan. Miuban si Papa og laing babae nga mao iya gipulis sa among inahan. Kaninutong ta, kung sama pa kanimo ang akong amahan. Kung ikaw punta ang nahimo na akong amahan. Jake. Lola? Di patawag man nimo? Ngano di Ayla? Mahinungdanon ming pakigsultihan si mama ninyo, Corina.
Ha? Unsa man la? Corina, ni ana sila si Dudut ug Miles. May mahinungdanon ka man kahang isulti nila. Ang ano di mo? Ang sa di mong isulti naman ni Miles? Bitaw ma. Gikulbaan maya ko. Noon sa mga mo. Numilak man ka ma. Oh, naunsa ka ma. Niya na ilang dapit ni Corina dong grige. Miabot na ta. Kapit, dili na gyud mausap ang imong unahuna dong. Makigsulti do kang Corina ane. Bahala na, Piyot. Bahala na. Dong! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!